Ayo. Kol, pwede mangulam og kaguran? Murgo itaw. Dili ka na ba? Abli magputahan. Oh my God! Wow! Yeah, boy. Buenas mo naman! Lili ano? 何？お前はもう死んでいる。 Nice. Pagi talaga ang kuwi. Ang pagi-pagi do. Unsa magagol nga? Namli magag-ihi pati mang bang aso eh. Unsa magagol nga mangulam ra tag kaguran ba? Maligo ang ihi noon. Ikaw di sig panglili diri ay. Sakpan gyud kang buang nga ka ba? Unsa magagol nga mamubo magkadain og irnula diha nga. Pstik mo aso. Manghulaw ra man ta kog kaguran. Galit ka ba? Ang lili ko nga. Nakugkagod puti man kay paa diha mo ko matuyo. Nalili. Kung lili og nabay tao diha. Nya ko nakita lang paa puti kayo. Nya mayabo di kag anso ditso. Mo nay angay nimo. Mo anhi kag balay. Manukto kag tarong di kay maglili ka diha. Manghulaw ra man ta kog kaguran. Sab ka oy. Nyag na akong dalaga diri imong mabusuhan. Di pag yun na mao akong mahimo gyud nimo gyud. Matawang kakul oy. Manghulaw man lagi kog kaguran niya. Atong hitabua. Nakalitan ko atong hitabua ba. Abi na kog imong dalaga puti kay paa ikaw man da ito. Ilan abi na kog dalaga na nimo ba. Sunod ha. Tarong gyud kagad. Nya. Walo kaguran be. Gaguran na din mong tuyo. Unsa? Oh. Uli din ha kay magkagod pa ko niya. Sama kakul oy. Iuli lagi nina ako ni. Iuli ang ganda ko masawa piting batia kini pa imong kaguran nga piting habula. The next day. Asa na katong tawhana ba lumhulam o kaguran niya di uli dayon. Kita lang ko to di na gito kahulam ba. Wala ko kaguran ko. Siya ni mga habulan mo kaguran ko. Di pa maulag ko ngayon eh. Sama tayo mga kaguran ay gamay piting habula pag kayo. Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pagalit ha? Murag sama matin sa imo atay ngayon, mamtay gibiyaan si mong asawa kay habol kay ning kaguran. Ano mo ba murag gamay pa kay ba habol pa gid ba? O tara kaguran mo. Gusto mo mamaya ng 45? Bi ambi na akong kaguran bi. Ganihar kong hinulatan ni da. Ikaw pa yung hulam, ikaw pa yung magpuso-puso ko. May bing hapsan ni mo ning kuan ay. Ayaw. Cool. Ikapay tagi sa kaguran, ikapay pasuko ayaw ba? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.